Salamat ma kay inaay imong gisugod ni ari sa among balay ma. Ang akong pagtuuman na dungan. Salamat yun ma. Pangayok ali ha. Ma, kung mahimo man ka ng sabangi ko ma. Makalakaw kong balik. E sayod manggit ko nga. Naagit sa inyong tanan. Daan manggit ko nito unin mo sa simdanan pa lang. Ay, tabi na. Ipaday yung tabi. Sulti, imensahe ni mama, no? Para maabot niya. Okay na, wala na kayo isulti ni mama? Ma, pangayoon ako sa imong panabang ma. Tabangi ko mga punta, makalakaw ko balik. Wa mo pag mahimo. Kundi mawala lang ang pagpangayo, panghangyo, pagpakiluoy. Labaw sa tanan ang pag-ampo yun. O gaya akong sigihan karon. Kaya wa mo po ko nagpakawalang paglaom. Kaya nasahin ko ang Diyos na ara direct. Nakod sa akong kasing-kasing. Daghang salamat ma. Okay, so mag-video ta no. Daghang salamat na no. So ang imong mensahe nay naa pa mi dire ako ni i-forward dito sa iyang FB. Wa pa mi maabot na sina mama magka-hibalo na no. So kami sudugoon ra no. So daghang salamat ug may buntag kanatong tanan no. So nagpasalamat ta sa imong mensahe nay no. So ayag kagoon no, ang amahan ra ang bibawa na. So sa di pa nato tapuson